Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Welcome sa akong advanced course, Maghinapon Tabay. Nining lisod na atong estudyohan ang passive form sa mga verbs, ang rareru conjugation sa mga Japanese verbs. Yoroshi desu ka? Hajimemashou! Pangalitan kini nga sentence, ang mga estudyante mukaon sa cake. Mao kini gitawag og active sentence. Aduna tay subject mga estudyante nga mibuhat og action ang pagkaon sa cake. Ang cake mao'y atong direct object nga motubag sa pangutana unsa may kanon, ang cake. Unya ang atong verb kay mukaon. Karon kung ato ning balihon ang sentence, mahimo kining usa ka passive sentence. Ug sa passive sentence ang atong direct object ganiha nga cake mao na karoy mahimong subject sa atong sentence. Ang cake kanon sa mga estudyante. Ang mga estudyante mahimo ng sa mga estudyante ug ang atong verb gikan sa mukaon mahimo ng kanon. Ang kanon passive conjugation kini ug niining lisuna atong tukion unsa ang paghimo sa passive conjugation sa hinapon. Dugang ehemplo sa mga passive sentences. Ang sushi gipalit ni Ms. Tanaka. Ang mga computer gihimo sa Apple. Sa passive sentence ang atong tutukan kay ang direct object sa usa ka active sentence. Ang miaging direct object nahimo na karong subject sa sentence. Ug ang mga po nga by o sa nga mosinya sa nagbuhat indikaron kini sa mga particle na ni, niyotte o kara sa hinapon. Ato niyang tan-awon kanus agamiton ang kada usa niini. Apan ang pinaka-common kay ang ni. Ato unang tutukan unsa ang pagporma sa passive conjugation sama sa kanon, gipalit o gihimo. Sa mga category 1 o row dropping verbs pangalitan taberu, mukaon, taktakon ang row ug kabitan og rareru. Bali ang taberu mukaon mahimong taberareru kanon. Ang mapormang verb ang taberareru maopoy shortcut ability o potential form nga ato nang natuki sa leksyon 57. Para ra kini sa mga category 1 verbs. Bali, duha ka meaning ang taberareru. Kanon o pwede pod mukaon. Hain niini ang gipasabot magdepende sa konteksto sa pag-nag-inistoryahanay. Ang taberareru usa ka row dropping verb gihapon ug pwede makonjugate sama sa ordinaryong row dropping verb. Kung i-conjugate nato ang taberareru sa basic 10 verb conjugations, bali ngadto sa plain ug formal forms, affirmatibo ug negatibo, non-past ug past conjugations, mao ni atong makuha. Ang taberareru ug taberaremas, kanon. Taberareta ug taberaremashita, gikaon. Taberarenay ug taberaremasen, di kanon. Taberarenakatta ug taberaremasen deshita, wa kana. Ang te form kay taberarete ug ang conjunctive form kay taberare. Bali, pwede nimo gamiton ang passive form paghimo adtong mga ubang conjugation nga imong nakatunan sama sa di pa, paghuman, permiso, pagdili ug uban pa. Aduna tay mga ehemplo unya. Para sa mga last hiragana changing verbs o category 2 verbs, mauni ang siyam ka klase nga verb endings. Ang kugusu, bumunu, ug rutsu. Inig conjugate ngadto sa passive, usbon kini sila ngadto sa A series, ngadto sa kagasa, bamana, rata, ugwa. Unya kabitan og reru. Ang maporma nga verb kay usa na ka category 1 verb, dili na category 2. Row dropping na ni silang tanan. Pangalitan ang verb nga kaku, musuwat. Ang ku ending usbon ngadto sa A series. Unya kabitan og reru. Bali ang kaku mahimong kakareru, suwaton. Kaku musuwat, kakareru, suwaton. Ug ang kakareru makonjugate ngadto sa basic 10 conjugations. Kakareru ug kakaremas, suwaton. Kakareta ug kakaremashita, gisuwat. Kakarenay ug kakaremasen, di suwaton. Kakarenakatta ug kakaremasen deshita, wa gisuwat. Te form kakarete
ug ang conjunctive form kay kakare. Sa lima sa pinakakomon nga irregular verbs, ang adunay passive form kay ang suru, kuru, ug iku. Ang aru ug da way mga passive form. Ang suru mahimong sareru, pangalitan benkyo suru, mutuon. Ang passive niini kay benkyo sareru, tun-an. Ang kuru mahimong korareru, ug ang iku mahimong ikareru. Kining mga passive forms, mga root-dropping verbs na ni sila tanan. Adunay duha ka klase nga mga passive sentences, ang direct passive ug indirect passive. Tukion tani tagsa-tagsa. Sugdan tas direct passive sentence. Ang mga direct passive sentence mogamit og mga active verbs nga gi-conjugate ngadto sa passive form. Pangalitan, mukaon, muinom, mutan-aw, muabri, musirado. Ang mga active verbs makakuha og direct object. Mukaon og unsa? Cake. Muinom og unsa? Tubig. Mutan-aw og unsa? TV. Maunay mga active verbs. Sa direct passive sentence, usahay wa ta kaila kung kinsa ang nagbuhat sa aksyon, ug usahay imbis nga ang direct object, ang subject, ang atong subject mao ang indirect object o ang tao nga gibuhatan sa aksyon. Aduna tay mga ehemplo niini. Pirmirong ehemplo, ang cake kanon sa mga bata. Ang mukaon kay taberu ug ang passive form niini kay taberareru. Ang hinapon sa tibok sentence, keiki wa kodomo tachi ni taberareru. Keiki wa kodomo tachi ni taberareru. Ang cake kanon sa mga bata. Ang atong gitutukan karon ang cake ug di na ang mga bata. Ug ang mubuhat sa aksyon ang mga bata kabitan nato sa particle ni, kodomo tachi ni. Ang sushi gihimo ni Miss Tanaka. Ang mubuhat kay tsukuru, usa ka category 2 verb. Ato kining i-conjugate ngadto sa passive, past tense, tsukurareta. Tsukuru, tsukurareta. Ang hubad, sushi wa Tanaka-san ni tsukurareta. Sushi wa Tanaka-san ni tsukurareta. Ang gitutukan ang sushi ug ang nagbuhat si Tanaka-san kabitan ta sa particle ni. Ang iPhone giimbento sa Apple. Ang moimbento kay hatsume suru. I-conjugate gyapon nato ngadto sa past tense passive, hatsume sareta. Ang hubad, iPhone wa Apple sha ni yotte hatsume sareta. iPhone wa Apple sha ni yotte hatsume sareta. Pasabot sa niyotte kay nagdepende sa, ug sa usa ka passive sentence nagpasabot kini og epekto sa paggama. Niining higayuna epekto sa pag-imbento, hatsume suru. Ang niyotte kasagaran gamiton sa formal speech ug sa pagsuwat. Laing ehemplo, ang Mona Lisa gipinta ni Da Vinci. Ang pagpinta kay egaku ug ang past tense formal passive niini kay egakaremashita. Ang hubad, Mona Lisa wa Da Vinci ni yotte egakaremashita. Mona Lisa wa Da Vinci ni yotte egakaremashita. Ang atong paggamit sa niyotte nagpailas pagkamaayo ni Da Vinci sa paggama sa iyang obra maestra nga Mona Lisa painting. Niining impluha, atong ipakita ang paggamit sa particle kara, pag-indikar sa nagbuhat. Atong sentence, ang recipe gipasas inahan ngadto sa anak nga babae. Ang mubuhat sa aksyon kay ang mama ug ang mudawat sa aksyon kay ang anak. Sa ordinaryong sitwasyon, kining duha atong gamitan sa particle ni. Apan inighubad ngadto sa hinapon, di natakibaw kung kinsay nagbuhat sa aksyon o kinsay midawat sa aksyon. Ang anak na bahinoy mipasas recipe ngadto sa iyang inahan. Malibog ang maminaw kay parehas man sila particle ni. Para way libog, ang inahan atong kabitan sa particle kara. Ang recipe gipasa gikan sa inahan ngadto sa anak. Ang mupasa bagis pagsulti sa hinapon kay tsutaeru ug ang passive niini kay tsutaerareru. Hubad sa hinapon, recipe wa okasan kara musume-san ni tsutaerareru. Recipe wa okasan kara musume-san ni tsutaerareru. Karon klaro na nga ang inahan mo ay mipasas impormasyon ngadto sa iyang anak nga babae. Laing sentence,
Ang sukli gitunol sa waitress ngadto sa customer. Ang nagbuhat kay ang waitress ug ang nagdawat sa aksyon kay ang customer. Para malahi ni silang duha paghupad sa hinapon, ang waitress kabitan nato sa particle kara ug ang customer mokuha sa particle ni. Pag-indikar sa direksyon nga ang aksyon gikan sa waitress patubang ngadto sa customer. Ang motunol kay watasu ug inig-conjugate ngadto sa passive past tense formal, mahimo kining watasaremashita. Ang hinapon, otsuri wa waitress sang kara okyakusama ni watasaremashita. Otsuri wa waitress sang kara okyakusama ni watasaremashita. Adunay mga passive sentence nga ang subject mao ang indirect object. Ang indirect object mao ang tao nga mao'y gibuhatan sa aksyon. Pangalitan ng atong miaging ehemplo. Ang indirect object mao ang customer kay siya may giulian sa sukli. Ang sentence mabali ngadto sa ang customer gitunulan og sukli sa waitress. Nining sentensa, ang waitress pwede na nato kabitan sa particle ni. Okyakusama wa waitress sang ni otsuri o watasaremashita. Okyakusama wa waitress sang ni otsuri o watasaremashita. Ang maminaw di na maglibog kay usaraman kani sa tibok sentence. Busa klaro nga ang waitress mo'y nagtunol sa sukli ngadto sa customer. Usahay wa ta kibaw kung kinsay nagbuhat sa aksyon. Mauna nga sa pag-asoy og mga balita, permi ta makadungog og passive conjugation. Pangalitan, ang kwarta gikawat. Wa pa man ta kibaw og kinsay nagkawat, busa passive conjugation atong gamiton. Ang mukawat kay nusumu ug ang past tense passive form niini kay nusumareta. Ang hubad okane wa nusumareta. Okane wa nusumareta. Ang kwarta gikawat. Pirmi ta makadungog og ingon ani sa balita. Laing ehemplo, ang biktima gipatay. Gipatay sa wa pa nailhing tao. Ang mopatay kay korosu ug ang past tense passive form niini kay korosareta. Ang hubad otoko wa korosareta. Otoko wa korosareta. Sunod tang tukion kay ang indirect passive sentence o ang suffering passive. Ang ideya ani kay adunay tawo nga mibuhat og aksyon sa laing tawo ug ang laing tawo wa nalipay. Ang subject sa usa ka indirect passive sentence kay ang biktima. Ang indirect o suffering passive sentence pwede mo gamit og transitive o intransitive verb, way pili. Atong tanawon atong mga ehemplo. Watashitachi wa kino ame ni furareta. Watashitachi wa kino ame ni furareta. Atong subject kay ang biktima, watashitachi o kita. O ang nagpasakit nato kay ang ame o ang uwan. Ang atong passive form verb kay furareta nga gikan sa furu, pasabot muuwan. Ang furu usa ka intransitive verb. Ang hubad sa tibok sentence, kahapon nauwanan ko o wa ko nalipay. Natural, kinsa may malipay mauwanan. Laing ehemplo, kanojo wa kyonen goshujin ni shinareta. Kanojo wa kyonen goshujin ni shinareta. Atong biktima kay kanojo o siya o sa kababay. Ang nagpasakit niya kay si goshujin o iyang bana. O ang atong passive verb kay shinareta nga gikan sa shinu, mamatay. Nga usa ka intransitive verb. Bali, unsay gibuhat sa nagpasakit niya, iyang bana? Namatay iyang bana. Hubad, namatsyan siya sa iyang bana og naguol siya. Pwede po ta moingon lang nga iyang bana namatay, pero inigamit nato sa passive ang iyang kaguol o kasakit maapil sa hubad sa sentence. Watashi wa ototo ni pizza o taberareta. Watashi wa ototo ni pizza o taberareta. Ako ang biktima, watashi, ug ang nagpasakit nako akong manghod nga laki, ototo. Atong passive verb kay taberareta nga gikan sa taberu, mukaon, nga usa ka transitive verb. Ang hubad, gikan-an kog pizza sa akong manghod ug wa ko nalipay kay wa man koy gikaon, wa ko salini. Mariko wa okasan ni denki o kesaremashita. Mariko wa okasan ni denki o kesaremashita.
Ang biktima si Mariko. Ang nagpasakit niya iyang okasang o iyang inahan. Ang passive verb kay kesaremashita nga gikan sa kesu, mopaong. Usa kini ka transitive verb. Ang hubad, si Mariko gipagngan og suga sa iyang mama ug wa siya nalipay. Siguro tingkatog na pero nagsigig hapog computer, busa gipagngan og suga. Shimada-san wa okusan ni yasuppoi kutsu o kawareta. Shimada-san wa okusan ni yasuppoi kutsu o kawareta. Ang biktima si Shimada-san. Ang nagpasakit niya iyang asawa, okusan. Ang atong passive form verb kay kawareta nga gikan sa kao, mupalit. Kawareta, gipalitan. Ang hubad, si Mr. Shimada gipalitan siyang misis og baratuhon nga sapatos ug wa nalipay si Mr. Shimada. Karon ang indirect o suffering passive dili kanunay masulubon, usahay malipayon. Pangalitan kining sentensa. Taro-kun wa tonari ni kirei na onna ni suwararete niko-niko shita. Taro-kun wa tonari ni kirei na onna ni suwararete niko-niko shita. Pasabot sa niko-niko shita kay mipahiyom. Bali ang malipayong biktima kay si Taro-kun ug ang kuno ay nagpasakit niya kay usa ka gwapang babay, kirei na onna. Unsay gibuhat sa gwapang babay? Bilingkod sa iyang tapad. Ang atong passive form verb kay suwararete nga te-form passive form sa suwaru, mulingkod. Hubad, si Taro gitaparan og gwapang babay ug mipahiyom siya. Balihas kanyang lipaya, wa damha. Ang passive form sa verb kung gamiton kini sa ordinaryong sentence construction kay mahimo kining honorific o pung sa pagtahod. Ang honorific language atong gamiton kung atong kasulti usa ka mas labaw kanato, panglitan atong amo, mga maestro, customer ug uban pa. Pangalitan, sensei wa kokuban ni kakaremashita. Sensei wa kokuban ni kakaremashita. Regular kini nga sentence structure, puwira lang sa atong passive form verb nga kakaremashita. Busa usa kini ka honorific sentence. Ang hubad, ang professor misuwat sa blackboard. Honorific language gigamit pagtukoy sa professor. Wa tay laing meaning makuha niini kay wa may tumong kung moingon tag ang professor gisuwat sa blackboard. Imposible man na. Laing ehemplo, pati ni ikarimasu ka? Pati ni ikarimasu ka? Ang atong verb kay ikaremas. Ang hubad sa honorific, moadto kas party, panglitan mangutana kas imong amo. Honorific imong gamiton isip pagtahod sa imong amo. Karon usahay ang meaning sa passive form di klaro. Honorific ba ni? Passive ba ni? Abilidad ba ni? Kung ang verb usa ka root dropping verb. Ang pasabot magdepende sa konteksto sa panag-istoryahanay. Pangalitan kini nga sentence. Shacho wa sushi o taberaremashita. Shacho wa sushi o taberaremashita. Ang atong verb kay taberaremashita. Kung abilidad ang pasabot niini, ang hubad kay ang presidente sa kumpanya nakakaon og sushi, makakaon dahil sa sushi. Kung honorific kini, ang hubad ingon ani, ang labing halangdon nga presidente sa kumpanya mikaon og sushi. Apan kung indirect o suffering passive kini, ang hubad kay ang presidente sa kumpanya gikanan iyang sushi ug wa siya nalipay. Karon ang nakanindot niini kay ang passive form pwede nimo ikombinar sa mga ubang conjugations nga imo nang natuki para mas mulambo pa gyud ang imong abilidad sa pagsulti. Pangalitan kini. Boku wa kimi ni iwaretaku nai yo. Boku wa kimi ni iwaretaku nai yo. Atong subject kay boku o ako. Ang mubuhat kay kimi o ikaw. Atong verb kay iwaretaku nai nga gikan sa verb nga you o musulti. Inig-conjugate nga tos passive mahimong iwareru, masulti. Ug inig-kombinar sa takunay conjugation, di ganahan mubuhat, nga atong natuki sa leksyon 47, ang hubad kay di ko ganahan nga masultihan nimo. Ang di ganahan masultihan kay sa hinapon, iware takunay. Boku wa minna ni waruku omowarete mo heiki da.
boku wa minna ni waruku omowarete mo heiki da. Atong subject kay boku o ako. Ang mubuhat sa action kay mina o ang tanan. Ang passive form verb kay omowarete mo nga gikan sa omo o muhuna-huna. Conjugate nga tos passive omowareru, mahuna-hunaan. Unya ikombinar nato sa conjugation nga temo o bisan pa nga atong natuki sa leksyon 50. Ang hubad, bisag dautan pa ang mahuna-hunaan sa laing tao bahin nako, wa ko'y pakialam. Yobare tara kimasu ka? Yobare tara kimasu ka? Pangutana kini busa ang default nga subject kay ang naminaw, ikaw. Ang verb nga passive kay yobare tara, nga gikan sa yobu, mutawag. Ini-conjugate nga tos passive, yobareru, tawgon. Og ini-kombinar nga tos conditional kung, gamiton ta ang tara, mahimong yobare tara. Kung tawgon ka, ang hubad, kung tawgon ka, moari ka? Kimi wa warawarete mo ii desu ka? Kimi wa warawarete mo ii desu ka? Klaro atong subject diri, kimi, ikaw. Atong passive verb kay warawarete mo ii, nga gikan sa waraw, mo katawa. Passive kay warawareru, makatawan. Unya ikombinar tas conjugation para sa permiso, warawarete mo ii, nga atong natuki sa leksyon 37. Busa ang hubad, okay ra, makatawan ka? Suterareta hon wa doko desu ka? Suterareta hon wa doko desu ka? Atong passive form verb, suterareta, nga ginominalize og noun, hon o libro. Ma-review nimo ang nominalization gamit og mga nouns sa leksyon 43. Ang suterareta gikan sa suteru, mulabay. Inig conjugates passive mahimong suterareru, ilabay o labayon. Past tense niini nga nasa atubangan sa hon, suterareta hon, ang libro nga gilabay. Busa hubad sa tibok sentence, asa man ang mga librong gilabay? Kare wa cunning shita no sensei ni mirarete shimatta. Kare wa cunning shita no sensei ni mirarete shimatta. Atong subject kay kare o siya, ang nagbuhat ang sensei o maestro. Ang passive form verb kay mirarete shimatta, nga gikan sa active verb miru, mutanaw. Passive form, mirareru, matanawan. Unya ikombinar naton is conjugations pagbasol, shimaw, nga ato nang natuki sa leksyon 42. Mirarete shimatta. Sa dakong dimalas, natanawan o nakitaan. Unsa may nakitaan sa maestro? Cunning shita no, nga nag-cheating siya. Ang mo-cheating sa examen sinapon kay cunning suru, gikan is in English nga cunning, pasabot maro. Ug ang tibok verb phrase ginominalize gamit ang particle no. Pwede ninyo ma-review ang nominalization gamit ang no og koto sa leksyon 44. Busa hubas tibok sentence, nasakpan siya sa maestro nga nag-cheating. Suman ining lisona, ang passive form gamiton pagtutok sa direct object. Pangalitan, ang sushi gihimo ni Tanaka. Sushi wa Tanaka-san ni tsukurareta. Atong gitutukan kay ang sushi ug di si Tanaka. Gamiton pod ang passive form kung di importante o wa na ilhi ang nagbuhat nga kanunay mahitabo sa mga balita. Pangalitan, nakawat ang usa ka milyon nga yen. Hyakuman yen ga nusumareta. Adunay duha ka klase nga passive sentences. Ang direct passive nga mogamit lamang og mga transitive verbs nga i-conjugate ngadto sa passive sama sa mga miaging mga sentences. Ug ang ikaduha, mga indirect passive o suffering passive nga mga sentences. Ang indirect passive pwede mo gamit og mga verbs nga transitive o intransitive, way gipili. Ang ideya sa suffering passive kay kung adunay tawo o ahente nga mobuhat og aksyon ngadto sa laing tawo ug ang laing tawo mag-antos na hinuon. Ehemplo gamit og usa ka transitive verb. Boku wa kare ni sushi o taberareta. Iyang gikaon akong sushi ug wa ko nalipay. Laing ehemplo gamit og intransitive verb. Kino ame ni furareta.
Nauwanan ko gahapon. Ang passive form sa mga category 1 verbs kay maupod ang gamiton pag-ekspresar og abilidad sama sa atong nakatunan sa leksyon 57. Pangalitan, neraremashita ka? Nakatog ka? Abilidad kini. Ang passive form sa verb nga anaa sa usa ka regular sentence construction kay usa ka honorific. Pangalitan ang verb iku, moadto. Tokyo ni ikaremasu ka? Moadto ka sa Tokyo? Honorific kini. Pangalitan kung mangutana ka ani sa imong amo. Og diri na human ang atong leksyon sa passive conjugation. Ang sunod tang tukion kay ang causative conjugation. Kita-kita na pud ta. Otsukare sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, naghuwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tan-aw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.